Anyang laki din! Kayat mo asawan, ti inosaryo itay alugan kin nila kay Mau, iso dayjay ti kagat-gatang yaw. Ni nana mo't, saan mi pa'y ama ko na aginatang mi nana? Gaputa hulugan dayjay. Ha? Wan nana, day tatipod no. Hulugan lang tilugan mi. Awan mo't kami ti umdas apag fully paid mi, iso ahulugan latan ah. Si kaki dimot. Uray hulugan basta makuna alugan. Kan makuna ako kwayaw. Sa bagay matkit di ah. Kat intun ano ngay ti blessing na nga raw. Iso nga imayak nana, taday ta mati umay ko ibaga kada kayo. Ha? Umay kayo intun Sabado nana. Ada basit pagsasangwan tayo iji balay. Kahit yung asawan, nakita yung tika barbaro alugan da kumari Irene. Ay napalabas ko nga min ida-idi kalman. Anya ay tilugan da nana, kotse ka di? Si ka talaga, an-anun da ngay kumamot ti kutse. Elf ti ka barbaro alugan da. Elf ti nalada, tapno adda usaran da amang ipan iti apit da ijay ilay. Apaw, nagdakkel. Sa bagay magkiti ah. Ado ti maitulong na ti elf alugan. An-anun da ngay ti kutse. No pang service da laeng akat addamot ti motor da. Ayun, isang tula ang elf ti nalada. Ado ti pakausaran na, ngam ti kotse. Adayumot Alaman ta urahay ni kumari Irene nga umay balay. Siguradong awisan nak day dyan, agpa-blessing ta. Pangasim kumari ah. Umay kang umaintun Sabado iji balay. Un ka ti kumari, dalag mo na iya. Madanagan adita awan ngamin ti amok nga sabali nga ayabak, amabalin nga agluto. Kat no kayat mo, kaduan ka pa nagpalingkin tong biyernes ah. Ha? Un kumari, i-close ko ti salon ko iti duwang aldaw para keng ka. Apo? Kaslapod no ah. Ne, impagpakalang aruda nga pudno. Alaman nga rod kumare, inton Biyernes, masapa ka nga umay jibalay may. Talo tayo kadalakay ko ama pa nagpalingke. O sige, un kumari, no worries. Agyaman ak unay kumare, talaga si kalaang ti kumarik amanamnamak no agkasapula na. Naimbagman ta kayat ni kumaring baklang o may makipalingki kada ta inton Biyernes bakay? Kayat na adi, amumot nanda di kumarik. May salaang nga awis ko kankwana o may adagos. Ha? Awan anyaman na kankwana no isara na ti salon na. Umay lang iti pangawisak kankwana. Ala, kit ikam tumot titangdan na ano bilang laan. San mo aliblibriyan ti tulong na nga uray kumarin? Ay na, saanan lakay, amok ti ugali ti kumarik. No siyak ti tulungan na, saan na kayat abay bayaran ti aldaw kan bannog na. Among matan, saan lang ako mari ti pangibilbilangan may titunggal maysa. Sa bagay mo kit diya, ikam tulat tangarodan iti makan, wenno anya dita. Ikam tulat tangarodan iti makan, wenno anya dita, no di na kayat nga awaten ti kwarta. Aywan alakay, numakan ti maitad, alis to at kumarik ngam no kwarta ay saan? Ne, apay dagi tagduan nagdadakkel a palanggana nga ug-ugasam, kumare. Ha? Ay ko kumari, ipan ko dyan da Irene. Ha? Kat no inton bigatan ti blessing ti lugan da. Iso masapul da mo ti nagdadakilap lang gana, kas kadaan niya dita. Anya? Ket, anya ngay tilugan da akabarbaro, kotse ka di? Saan kumari? Elf, ti lugan da. Inkas da, wano hulugan. Sigun ken kuana kat hulugan ka no. Put! Kunaklakit din ano kas. Ha? Mala kumare, ipabulod mo tumot kanyak dagita apalanggana.
Umadanimot lang ang ti pa-blessing mi ti kotse mi. Anya lakit din. Anya? Po na yan, anak kadamdambal na rin kinlandong agasawa. Naku namon lakay. Dumble dakit diya talaga. Aghulugan dalang arudan itilugan. Elf pa'y lang. Nagkunang mo na pa nagpampanunot. Hindi pailaan kunang da nga agasawa. Kasla pa nagpampanunot ti paltat ti panunot da. Sa bagay, so asaan ang nakaskas daw? Hulugan ti lugan da. Hulugan mo ti kotse nga alaan ta. Ngam dumalata ti kotse ta iti elf da. Awan ka purma-purma ti elf da. Kasalamat lang. Ay, tanakin ko. Ha? Gawin mo. Kita nilang daw at nagbadoy, nagbadbado. Agtiltil lang nagitibado. Awampay ka purma-purma na. So akas tamat til at ilugan da. Awan ka purma-purma na. Ay, itakit ding aldaw ati blessing ti lugan da. Kasta ka di ba kay? Oh, makapapan mo. Ora awan. Agsaga na takit day. Para iti pa nagpa-blessing tamat iti kotseta inton umay alawas. Oh, da kayo matimang sabat ko, kumari Brenda, pare Bagong. Ha? Abay, ada ka di ba ka? Kwa, nakapulis kayo madlaw nga ada pagnayo. Ang mga no makasubli kayo adagos, umay kayo to ijibalay Ha? Ay naku mare, saan kami nga agbibisinkin nila kay ko? Anya? Langag mo masiguro timbaga tasawa niya. No tiyaw awis mo, kati blessing ti elfyo nga awan ka porma-porma na. Oho! Da kayon tulaan ti umay ijay balay min, no agpa-blessing kami iti kotse mi. Ti us-us to alugan mi. Kaya't yung asawan, gapo ta elf tilugan may, saan nga us-us to alugan? Anya matay. Nagdambol kayo mga kasawa. Aghulugan kayo lang arudan itilugan. Elf pa lang mat. Ay. Anya? Yeah. Talaga asaan nyo nga amo nga usaran ti utak yo. Napansamot nga mi nandita dapan nyo, iso abad-bad da kanyon, anya laki din. Tawanan ba yun mo tayo, Brenda? Nagturad mo na yung bagay ti kastakin ka, kumari. Nagmaya ti panangawis ko kadakwada nga agasawa. Nung kasdi mo ti sungbat da. Unay na ti tao. Nagpadaan da pa yung nagasawa. Salpag kini. Oray ti lugan aka iruruar mi, adda maibagbagada. O na yan? Uyawin da tilugan nyo. Kapot ako chikano tilugan ang hulugan da. Wan nga ron. Isumot ti bagbagada itay nasabat ko. Never mind them. Saan man nga isuda ti mga dadalan taltaw mo? Ragsakam kiti da ito nga aldaw a blessing tilugan nyo. Wan man kumari. Isukit din ti mang dadaol ti aldaw. Oho! Alakit din. Inta na diyo kusina. Inta tumulong nga agisumpot iti watwat. O madanimatan ti pangaldaw, kumare. Apaw, nagmayat-matan ti kutsiyo, Brenda. Nagmayat at talaga, anana. Us-us to tilugan mi. Tilugan da ay rin ati jak mo. Anya, kayat mo asawan. Saan ahus-hus to alugan tilugan da? Saan mat at talaga, nana? Kaano pa'y anagbalin ahus-hus to tilugan da mat? Hulugan lang arudan, elf pa'y lang ang mat. Anya, oray hulugan tilugan mi, at least takot niya. Saan anakababain nga iparang kadagiti tattao? Nang runa no adda papanan. Kutsi ko naman. Brenda. Apay, tilugan nga elf, presentable ayan no kas jay nga adda papanan. Nakababay na pag-service. Saan to mga min nga agpampanunot dagiti akin lugan? Anya lakit din.
Ay nanana, no kuna ni Brenda saan kami nga agpampanunot, ay nagbidot, itiray nga imbagana. Ha? Isungarod nga elf ti inalami ahulugan, tapno pang kayod. San akas kadakwada nagaladala ang iti hulugan alugan, tapno na pagpasikat da iti tattao. Ay, pudno dayta, balasang kaw. Ti elf alugan me, kat malaon na amin dagiti natang nga apitan me iti bangkag me. Iso ti pakausaran na. Kasta mo tan dagiti ag-apit dito ayan tayo nga awan lugan da, kat mabalin apakilugan da kada kami. Ay, wala. Saan kami nagala iti hulugan alugan tapno pagpasikat mi laang? Kano kunada, asan nga us-usto ti lugan me? Anya kuma, awan bibiyang kuman nana. Ay, wun man. Bayan nyo lat ta isuda asawan dati kayat da asawan. At least, tilugan nyaw tagin income. Ngam ti kutsida, pang display laang. Anya laki din. Unayin na ganyan nga gasawa. Nuan niya lang ata ay ati parikot da iti lugan nga inalat ah. Saan kanungarod nga us-usto ti elf alugan ta? Anya? Ti lugan da kano ti us-usto alugan, kaputa kutsi adi. Kutsi nga. Nagirwar da laang mo iti kutsi. Tapno da pagpasiga da. Kan adda mako na alugan da. Nya laki din. Ay katpud no day talakay. Iso nga elf tin nalat ah. Tapno adda pangkayod. Adda nayon ti income. Bayan talata ka di inalakay. Awan tinasaya at nga ibunga na no pampansin ng talatan ti bagbagada. Sa bagay mo kidi ah. Ubla-ublakit di ako na ni Donna iti drama nga niya lakit din. Ay wana. Ubla-ubla ki day. Aguyaw da latan o aguyaw da. Awan bibiyang ta. Ay, nakasanuitan lang ay. Manumutin abulan asaan ta nakabayad iti hulugan alugan ta. Ay, huli nga rod ba kahit? Kasano nga ta da ito yan? Sapay nagpada tamad nga ang trabaho na ita. Sigurado nga adamanen umay agsingir ita. Sapay nabagaan ta idi na udi abulan, ano saan ta pa'y makabayad ita kat guyudin dan tilugan ta. Bakit? Ang mga nuadda mong amabalin a pagutangan. Pangasim mo ito na. Irimidyo ko mapalang mo. Anya? Ingka kalagiti ko kumarim. Padasim pa lang iti umutang. Sana balit abayadan tamay. O sige, tapadasak man ti mapan umutang kini bakla. Bareng adda kwarta na. Bigbigat, kung naklakid din o sino ti tumanok to. Si kamat gaya, Mari Brenda. Nasapak nga imay dito balay mo, ta umutang ako ma. Anya, utang nga ibagpagamat. Apay, umutang nga yamat ti nakairwar iti kotse. Si kakit di mo't kumare. Alang mo't tinang. Nako, I don't have enough money. Tapos ipautang ko kayo ka. Kundi ala kayo ti hulugan alugan. Kamawang nga trabaho yo, ha? Anya? No mangirwar kayo nga minitulugan ko, mare. Siguraduan yung nga ada pagbay, jo, iti binulan. Nagirwar kayo gayam, nga mawang trabaho yo. Kasla nagala kayo lang itilugan, tapno pang display. Saan ka, tay? Ha? Anya? No makasao ka mo't kumare. Putno mo ti bagbagang kan. Kitaan ti alfalugan da ay rin, nakat katawaan yung agasawa. Kunayo pa yung asan ng usto ang lugan. Ngam at least, kumay kahit lugan da. Iso nga da pagbaybay da iti binulan da kayo nga. Ha? Sa nakasla ka da kayo? Kundi kotse kayo. Ngam awan mo trabaho yo. Iso nga awan pagbayad yo. Saan nga agbayag? Guyudin dan ti kotse nga iparparamag yung agasawa. Nagadumutan nga imbagang. Napaiswan ka kung ang gidi, ah? Ala, pumanaw ka. Tawan mo't lang di may pautang ko ka, salpang ka. Pasikat kayo ang kasawa nga. Awan mo gaan pagbayad nyo. Yan lagi din na. Apay ngay nga awan mo't ng tilugan talakay. Hay, awanin ba kay? Ginuyot dan. Anya?
Anyamutan ni kastabyak. Manulang abulan katatari di alukan. Ngam ginuyod damutan. Bakit? Una yan. Anya nga ron. Agtrabaho ta adwa. Tainton makaurnong ta. Sa atamanin gumatang. Taykas man. Sa nahuluganay. Ay, nakababain lakit di kadagiti kaaruba lakay. Nga ron bakit? Manya nga. Kasta talaga tibyak. Naimbag pa'y tilugan da irin tadapay lang. Nalabsak ang nakaparking ijay arubayan da. Ay, sana ulatan. Nay, magmag na kamutan, Brenda. Ayan na nga itilugan nyo nga ipanpanakal yung agasawa. Anya, idinapalpalabas nga aldaw. No lumabas kayo anak kasakay iti kutsiyo. Uray yu lapaspasan, uray iti ayan tinaurnong adanom dita kalsada. Ha? Gam ita, magmagnakan, tawanan. Ginuyod dan ti pang display alugan nyaw. Nana, mas daawak ngamin kada kayaw. No nagalalaan nyo iti turadyaw ang nagala iti hulugan alugan. Sa katawan mo trabaho yaw. Anya nga ita. Ay, nagadumatan nga imbagayo. Bakbakitan kayo alabid. Oh, ti kunam kiday. Pudno ti imbagak. Isu akas taunay arurun mo. Ay, salbag ka. Nya laki din. Kasla binagkat mo ti lobong iti lang ama pare. Ayan na nga gilugan nyo nga may. Ano-anusam mo ti magmag na. Ay, sikamot pare. Manumot tinalawas tinapalabas manipod naguyod tilugan may. Kasta ka day pare. Naimbag ka pa'y pare. Tadapay aging gaita ti elf mo. Wen atay kay kayod kumait. Iso nga da pagbayad kaw. Anya? Awan maganap iti kinapalangguad pare. Nakababain laki di akas taunay apasikat yung agasawa. Hindi ka barbaro tilugan niyaw. Ngam iti sana nagbayag. Ginuyod da. Gaputawan ibayad yon pare. Pare. Iso nga awan tinasayat nga ipaay iti kinapasikat pare. Imulam na ita iti panunot mo. Nya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Nya ko ng paray. Mapantayo agrelax. Sintom malam. Wen ko mapare, makaumay ka. Ay kawan na. Abay din na sa angay oh. Amangan kit di mat nagugot ni bakit mo. Sige di mo paray. Amumlata mo ni bagag ko ti style ko no mapanag iti pag-iinuman. Amuklat ti limitasyon ko paray oh. Alangarot man ta mapantayon ton malam. Adda na diskobrik akabarbaro abar apapanang tayo. Nay. Adda man ang kabarbaro na diskobrim abar. Wano na diskobrim a chicks. Si kakit di mat pare. Amang ano damakangag, narigatan. Puno timbaga. Wan pare, adda na amok at chicks ijay. Jen tinagan na. Ubing pa, kan napintas. Ay na, sika talaga paray. Day tansamit, hindi sa kimaw. Asaan na may kap? Ang laki day. Mahilig ti chicks to. Apay, nagpakada ka pa lang kanin bakit mo pare? Ay kauwan na paray. Nagpakada akong tamno muna. Kun sanak ngor-urayan inton rabi ay. May bagman pare, ta saan nga gunget ni bakit mo no kasta nagpakada ka ket siyat ti papanam. Saan mo paray? Basta amok ti limitasyon ko ako nak. Kun kang runaan na. No inom laeng. Awan na yun na checks kas kadaan niya dita. Sa bagay mo't katiya. Kitsi ka ngay paray. Pagpakada ka maakin ni baka mo nga may. Oo, makapakpakada mo. Uray awan. Anya? Sigurado nga min ano ibagak ang mapantayo uminom. Ay, nagadaw ang ngaw-ngaw ti mangagaw. Sika talaga paray.
Amang ano mo ngamin ni baka mo ti style mau. No si kati mapan iti inuman. Inayo mo mo ngamin ti babae. Inayo mo pa dagiti bakla. Unay kay. Ay, nayon na mo tan apare. Iso mo lang kasta ni baka mo pare. Saan ka na mas daw? Hi Jen, kumusta? Hello, Manong Borsyo. Naimbag ta nakaumay kayo. Kalkalpas lang ti trabaho mi. Isa, kaumay mi lang. Medyo naladaw kami, at least, imay kami lata. Wan Gayam, iso ni Anton, barkada. hello, Manong. Naimbag nga oras mo. Kasta magking ka, ading balasang. Aywan gayam. Adaman sa ludsudag kan ka? Pudno ka di nga awan pa'y asawa ni Manong Borsyo? Ha? Naku na nangamin kanyak. Single ka no? Anya? Ay ka, iso ti saludso da maaday. Sana siya? Sigakit di mo pare. Di kasi nung batan ti saludsod ni Jin itay ka. Ha? Kaya anya, iti kaya mo nga isong bakaw. Imbagam ko mga awan asawak Ha? Imbagam ko mga baruak pa'y. Anya laki din. Anya? Sige talaga, pare. Tapno lang maalam tirig na ti balasang. Ako sonada. Nasagambay nga agulbog ka. Ay, anya laki din nga. Saan makaakasta? Kas na santabat nga kumpare nga. Saan ang balay? Tatsang kwa sinumbatan. Ano sinumbatan? Ti saludsod na. Kaya naibagak nga dasawa. May ilikado kan. Ang mga nadadala nga gurain na. Sika talaga. Ala, agawin ka din. Sigurado nga urayin ti asawam. Agawin na kumatang. Ang nagkaparay. Ewan pare. Agan anada ka talaga para kan Jen na chicks ko. Ha? Naimbag man ta nakariing kapailaang si Kaborsyo. Ay, si kakit di mo't bakit? Kung naklakit din no ilaylayon mon. Alas 3 iti malam ngam kaririing mo pailaang. Di kakit agyaman, ta nakariingak pa. Ay, Diyos mio, Marimar. Anya ngay kumati pagyamanak mat. Namnamaang maagyamanak, tan nakariing di asawak amam martag. Uray awan Borsyo. Anya? Itatana usawan kan. Anya pailaang tiar aramidam ngay. Ingka man agsapulan na iti pakino, ma'am. Anya mang sapol iti pakiinuman ngay bagbagam mat. No kayat ko ti uminumak lata, ta damat kwartak. Anya lakit din. Anya? Mabit lang tinakagdigos. Intun madamdama, inakman uminuman, no day tati kunam. Anya lakit din, no day. Ne, kaririing mo pala ang umanisam kan kumanatawa ka. Ni, inakaran na kan samot ni Borsyo iti kinaadda bulilikong na numaminsan. Ay, pakawanam. Si kakit di mo. Bakit? Adala kami nalagip ko kay Idirabe ay. Ana ibagan di Borosyaw. Iyay bar. Ana pa namin naginuman. Anya? Kat, anya dayta? Ada kami ti balasang. Ako sonada na iyay bar. Ana pa namay. Salsalod-sudan iyay balasang. No, dasawa na. Kuna namutin na baro ka now. Naglukon. Iyay Borosyaw. Anya? Kaya't naasawan. Saan na nga ikarkari nga asawa ni Ludeng? Anya lakit din? Ay, yaman na mo iti daya lalaki. Iba ka na baraw. Tapno maaala na tirig na iyay balasang. Ay, into lang talaga ni Borsyo ti kinababaero na.
Kita ama, ang mga nukundi katawa kamot kan kwa na, ngam isumot lang ti aramidam. Ha? Ay, agan-anad ka kunak tumat Anton. Pulos man bakit? Amumut ng kanyak. Uray sa dino apar ti papanak. Kin uray aglaos ti balasang kang babakla dita. Jak sangwain. Pagkanano na kita ay. Pah, kaslapod na. Maamwakla nga damot aramidam akas iti aramidam ni Bursyo. Pagtalawon ka diti balay kunak tumat. Ha? Bakit? Nasaya ata nagranata mutlaang kumare. Tapay kumare. Ada ka di ibagam. Adala kahit kuman nga ibagakan ka. Tapno mabagbagaman mo ti asawam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ibagak da ito kan ka. Tapno mabagbagaam. Saan ko nga ibaga? Tapno aga pa kayo Amangan kit dimat no siyak ngamin ti apaan kun guraam. Si kakit dimot kumare. Anya aga po nga apaan ka. No lakit di ta pagsayaatan day ta panang ibagam. Mariluling. Bagbagaam nila kay mo. Tani, tunggal mapanda uminom itibar. Kanayon na kano nga ibaga nga awan asawa na. Single ka no. Anya? Dayta ti pudno kumare. Na ibaga dayta nila kay ko. Kat na kunana kanyak. Nga ibagak kanukan ka. Tapno mabagbaga amot laeng. Ti awanan ba in alalaki? Kas tagayam Kanayon ka no mare. Saan lang anila kay ko tinakaibaga iti dayta. Uray ni parigando kat na ibaga namot laeng. Anya? Tunggal mapan itibar. No ada checks. Ni, agbalbalin mo tan a single. Nga oras iaasawa. Anya lakit de. Apa? Imbagman, tanalagip mo pa'y tinagawid si Kabursyo. Ay, papanak ko man sa anak nga gawin nga luding. Luding ka talaga. Ha! Nagapwam! Ijay manen paboritom abar apagin inuman, napan mo manen imbagbaga a single ka nga awan asawam, kasta ka de? Ha? Awanan ka itibain! Salbag ka! Alay ko, nagsakit mo ito, dakulap mo. Gusto ko mamata na. Feeling single ti awanan bain? Ngamdag iti putot mo? Di ka pa ida may gatangan iti agas da? Taipan mo mat amin ijabar apagin inumam ti kwarta mat gadam? Anya? Tagayam Ala, sige. Itultuloy mo laang day tangaramid mo, Bursyo. Ti ag feeling single ijay inuman. Payman? Aywan gayam, inton bigatan ti kasangay ni Uncle Peter lakay. Wangag paiso niya. Kakasanong arungay. Nasken na mapantayo Sigurado manen ngamin nga anda maibagbaga na dayjay no saan tayo amapan. Ay kung mapantayo nga rod, bakit? Ipasyarta mo lang, dagiti ubay, tanay. Iti kinabayag na ijabraw. Nabayag asaan na anak kita, dagiti anak ta. Wan, iso amasapa tayo amapan inton bigat. Wang gayang, awisin mo ani kumarim aluday, noong papanan na. Ha? Tapos nung makapasyar mo, saan ka nga dala ang ijabalay, damay sa stress lang, kanila kayo na. Aywan nga agpaiso niya. Wan man, awisak man ni Marilo din. Nagadon sa matantin na inom ko Kumare, nasobraham sa amat ng tinainom mo. Agawid tayo pa inton madamdam Kat agawid tayo lata. Anakan. Papayasan mo nga inyam amukanyak da ito'y kumarem. Ha? Aywan gayam anya. Iso ni Luding Uncle, kumare. Hello, manong anatal. Honestly, you're so handsome.
Apaw, naka-Inglesak pa yan ko naman, Georgia. Nagragsak ka tayo nakasarsarita. Ada ka di asawa maon? Nabalo akon. Manong anataer. Anya? Wan, manong. Dayta tipod no. Manumaten atawon tinapalabas manipod na balo ak. Natayan ti asawak, manong. Natayan kunaktumay. Apaw, mayat manludeng. Nagawid ka anabartag. O kisti sabam. Kat anya ko man nabarte ka nagawit. Ukis ti sabamat Anya? Apay, si kalang ayat muna ti akbartag. Uhu! Adula amin nga among borosyo. Anya? Bitin kit di at inainom ko di birthday an anapanan may kadak kumari ana. Naksapay gumatang iti ara ka. Ay, agtal na ka manludeng. Inkalat na maturugan. Saan? Agsubliak sa lag ni Jay napanan mi ita. Ada nga amok agwapo alakay ka. Peter ka no tinagan na. Tiawanan bain. Oray lumakay. Saan amay libak ti kinatar na sika? Gwapo ko naktumat. Nabartik ka lang, Luding. Inkay turog na ita, pang-asim. Ngay, itay paya pa awit tayo nga manaisam ka pa kay. Madlaw alaplap dam tagkatawa. Dahil man nga min ako mare. Tapay ni kumaray. Idi na bartak. Ni, ibagbaga na mo tingawan ka no asawa na. Tinagalaspay. Naku na, naabalo ka no. Ha? Anya? Wan lakay. Naibaga na kit di akin ni Uncle Peter. Ay unay, nadyalo day. Nung nilakay natin mapanitibar, ibagbaga na kadagiti chicks na. Single ka na. Ngam ni baka na mo, ibaga na mo abalaw. Ayan niya lagi day. Makapakatawa da nga agasawa. Ay, paimantanga wag to man ni pare Borosyaw. Alaman ta kita man nga road no anya mo ti reaksyon na. Anya lakit din dagijay nga agasawa. Sumungsungadak pa lang, ilalayat mo mutan tiyang katawa pa rin. Ikatawa kayo din nakastaw. Anya? Mga minibaga mo paray. Tapay ni Luding pa rin. Hindi namin sa ngayon nawis ni baka kung ni baka mo iti birthday ni Uncle mi Peter. Ay nabartak siya. Nga ron, kastaon na bartek na iti nakaawid kayo. Di matingay na ramin na iyay. Ibagbaga na mo nga awang kano asawa na. Balo ka ron, paray. Anya? Imbaga na na ita. Kaway, hindi nagamamura ka ng Uncle Peter. Ibagbaga na balo ka ron. Nabayag ka ron, ang natay asawa na. Iso mabaling ka naman ng nagpaaraw. Agasam maparay. Tiyawanan pa inaluding. Payman, nag-aawit ak paibit pa rin. Rugyan yun, di agpalitada. Ha? Nagawid ka? Tapno umay mula ang saludsudan no podno ti imbaga ti kumparim ken ka, Borosyo? Ketwain. Apay, anya aga po amapan mo ibagbaga ijayan ti paskan, nga awan asawam, ken balukan. Awaran kay ti bain na babae ka. Ne, tamakaunget ka? Apay, no sika ti mapmapan itibar, ket ibagbagam kadagiti chicks mo a single ka nga awan asawam, adda ka dinangeg mo kanya, ha?
Agtal na ka man, Bursyo. No di mo kayat apatayabak day tamuging mo. Awan bibiyang mo no ibagak abalo akon. Tadi kamat pakibibiyangan, idi mapan mo imbagbaga a single ka. Nga awan asawam. Ay, nagganasan. Ay, bakit? Ay, saan nakabakit-bakitan? Kunak, tapatayabak day tabanga-bangam. Ha? Ay, makaungot kamat lagayam, no siyak timang ibaga abalo akon. Ngam no si kamat timang ibaga a single ka, ayos laan. Quit stand, Borsyaw! Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ito'y lang gayam ti ayan mo, anak ka. Anak lakit din, no rimwar ka. Sa dino kumangay ti daddo maapapanak kat matutudo mat nga rod tatang. Aglablaba ka manahin kat saan pa'y anamagaan na itinlaba mi dinapalabas nga aldaw. Ay nalakit din ni tatang. Kapilitan saan mat amabalin abaybay aklatan nga agbuot dita. Wan angam saan to amamagaan day ta. Napigsapay lang titudaw. Sakit awan ti spinner wano dryer tayaw. Sana ba ni tatang? Nalawa mo ti inaramid yung apagisalapayak. Maanginan to. Wan angam. Ay na tatang, no sa anak nga aglaba, awanin awanin ti isuot tayo. Sige. Si kamanlangan ti makamaw. Ay nalakit din ti kastoy. Madimanan ti mood mo bakit? Apay akastaman ng tilangam. Di mo tan maidrawing. Masikuranan ko lakay. Anya ti pakasikura maya. Kasano mo ngamin? Manung aldawon ang nakahanger dagita abado. Hindi matan mamagaan. Gagangay na ata matutudo kat nga ro. Anya pa'y ti maisuot ita. Talo alawasan a diretsyo ti tudo na. Dahita nga ron. Sapay awan laundry shop dito lugar tayo. Ita man no adda masingir mo. Gumatang ka iti spinner wano dryer. Tapno saan tayo nga agparikot no kastoy ang matutudo. Uwan bakit? Di ka matanagan. Yornungak dahita. Ada na panunot ko, nanang. Anya day taan na panunot mo, noy may anak ka. Ado dagiti kalugaran tayo nga awanan spinner. Anya nga tano pagbalinan tayo a negosyo ti dryer tayo, nanang. Ayun na anak ka. Mayat day taan na panunot mo. Nang runa ita matutudaw. Ang manungay nga tatisingiran ta, nanang. Per kilo lata numano ti rate ti daduma. Di isumot ti singira manakaw. Agsalud-sudak pa yung muna iti kumarik nga adda ti laundry shop na iti sentro, nanang. Diyak ngamin kabisado. Ang mga no basta agpresyo kat ibagada nga overpricing. Mabalin lata mat anak ko. Isupay mat ano adda maurnong mo. Ada kayang dryer yaw marinoy may. Kagat-gatang milaang dayta a dryer, pare. Mayat na ita negosyo, nang runa ita matutudo. Wan nga ron. Amangan ko no kayat ni Marie Glory ti agpa-dryer. Manung aldawon nga agtudtudo. Sigurado naurnong mo ta natin murang yaw. Uwan isumat ti parikot ti kumarim. Awan mat ngamin ti dryer may. Kapan ko na ta may na ta i-dryer tayo. Nalakalaang mo ti singer ko. Ay, sige. Ibagak to kun bagat ko. Ado nga min na dyan. Dita duma. Labana pala di na panabas sa lawas. Ngaging gay takad saan pa anamagaan. Talagaan narigat ang mamagaan ti bado ita. Uwan nga ron.
Naimbaglangan nata, da dryer yu ang mabalin na pakiusaran me. Sana na masapo la mapan kami pa iji sentro tapno agpalondre. Amo kung ti solusyon iti parikot mo, Glory bakay. Gimatang ka iti spinner, agaton? Saan pa Saan matgayam? Kat, anya a solusyon nga rod ta ibagbagam. At da dryer da marinoy me. Ipapaabang da? Saan? Per kilo. Itulod mo nagitibado tayo ijay, ta ipadryer mo. Nalakalang ti per kilo. Nagadutibado tayo. Kan may isa, nadagsan ang mabagkat. Nang runa kit napasa. O di tulungan ka. Saanon? Kasaritak laangan ni Marinoy me. Tati dryer na laangan ti mapan mo buludan. Iso ti abangan tayo. Hello, Marinoy me. Abay ka di, Mare. Nakaawag ka mat. Nadamag ko nga da dryer yung Mare. Mabalin abuludan. Ha? Yag mo dagiti badoy diti balay, ta siya kung ti mangi dryer, Mare. Saglalakalaang mo ti per kilo. Ikayat ko asawan kat ti dryer yu ti abangan mi, Mare. Mapan ko ipaalakin nila kay ko inton madamdama. Ay, pasensya kan, Mare, ngam saan ang mabalin nga ipabulod mi ti dryer mi. Ado nga mintibado mi, Mare. Nadagsan ang mabagkat. Sapay matutudo. Saan ko nga ipapaabang ti dryer mi, Mare? Pasensya ka na, ang mga numadadaal kit di. No kayat yu ti maki-dryer, umay kayo langan di ti balay mi. Anya lakit din. Di ka mo't makaaw-awat, Mare. Makapadismaya ka. Nadagsan nga rod tibado, May. Di ka makaaw-awat, May. Anya? Saan ang mabalin nga laan yu ti dryer? Tada ti nakapila nga i-dryer mi, Mare. Hay, saan kami nga agpa-dryer? Kukam lang ta dryer mo. Di ka agkasta-kasta. Taamom nga awan ti permit mo. Ipulong kan tupay kadagiti masagnan. Hey, kung nakilang maki-dryer kay ti kumaren, Glory, anak, Ay, saanan ang natuloy, tatang? apay ngay. Sapay napigsaman ang titudo na. Asano nga ruda na mamagaan ang itibado tayo no kasta. Makapadismaya mo ang aming tatang. Ikaw na nila kayo mo kat saan mo't anangin at isingsingiran ti kumaren. Winangam nagado tibado tayo. Mabanugak lakit di amang bagkat. May mayat no ti dryer da ti mabulod. Ta isulaang ti mabagkat. Nakitak itipos na kat basit mo ti dryer da. Nalaklak ako madayjay ang mabagkat. Ngam di namot kayat nga iso ti maabangan. Anya lakit day anak kaw. No di na kayat, di sikat ti mapanijay. Hay, saan ang tatang? Rupat kwarta mo't dadya babae. Dakdakal siguro ti income na no per kilo. Iso adi na kayat nga ipaabang jay dryer da. Amaw manakaw. Saan nga umanay day ta apakaupayam. Basta siyak na dismaya akong tatang. Da kayo no kayat ko ti agpa-dryer kadakwada. Di mapan kayo lang. Itulod yung magdagiti bado yo. Anya lakit day. Kapula ang iti dryer, kastamutan ti ibagbagam. Di ko nam kanya kat agpa-dryer da Glory. Apay nga awan pa ilaang ngay. Sana matuloy, nanang. Na, apay ngay. Saanan ata sa bali mo ti kayat na. Kasano asabali ti kayat na. Ti kayat na kat buludon da day ta dryer ngam jak imanugot. Kat day ta tinakadismayaan na. Aywan, nanang. Jak man lakait nga agpasyar-pasyar day ta dryer. Tanariga ta no madadaal. Ay katwa na anak ko, di mo mat mabantayan. May mayat no isudalat tati umay agpa-dryer dito'y balay. Isumot lang ti kunak, nanang. At least sigurado a safety ti dryer tayo. Apayang
Glory. Unak man no ipadrayer mo na kita abadaw. Nabasalat tamad. Sa anak-anapan lakay. Ita niya aga po. Bay amda kita abado dita. Mamagaandan tulat na. Nga eh. Manong aldawon na ita anay hanger. Umangot ton ara kita. Agin tumot siguro. Alangarin nga rod bakit? Di ka makaawat. Sikat mapan iti ayan danoy mi. Kita laang tadi mo iramraman apakidrayer dagiti badok. Nani? Anya man ang tinakaupayam. Saan mat nga rod makaaawat daydi a babae? Tilaang mat pagkwartaan na ti amuna. Nalaklak ako matitrabaho no jay dryer dati buluden tayo. Saan tayo nga agbagkat itinabasa abado? No di da kayat nga ipaabang ti dryer da. Si kalatan ati mapanijay. Ay saanin? Makapadismaya launay mat. Kasta ti ugal yan da dya anoy mikot. Awan mat permit ti negosyo da a dryer. Anya laki din. No di mo kayat. Siya ko ti mapan. Ipadryer ko ti bado mi ka ni tatang. Ay kumapang ka lang ano mapan ka. Anya kumaita. Mari Noemi. Mare. Oh, sigamot gayang pare, apay. Ipadryer ko man to ibado mi, mare. Unak man no sana kayat ni Marie Glory ti agpa-dryer. Nasakit ngamin tinakam na kanyakot. Bado mi lang ka ni tatang ti padryer ko. Ah, kasta? Nakamot ti dadya ko marin. Saan la napagustuhan, malakamot na mapupay. Gapo lang iti dryer, kumkumpor iti bagbagana. Day tamot la ti jacket iti kumarek no daduma. May samot adi makaawat. Ang adamot na akan ko na day ta. Ala, mudo yun day ta ipa-dryer mo. Anya nga oras amalpas nga ta? Dapat tinakapila. Iso nga inton alas 3 siguro. O sige, iranak tuman ang tirong warinton malam no sumardang titudo na. Dapat i-dryer yun nanang. Badon samot da agatunday tanak ka. Kunak man no saan akayat ti kumarem ti agpa-dryer. Talaga asaan nanang. Bado da pari agaton kan tataduming laang daytoy. Ah, Ano san nyo pa'y laang ananang? Saan pa'y ngamin analpastier aramidak? Tulungan kay tulaangan inton madamdama. okay laeng anak ko. Saan mo't anarigat unay ti trabaho? Naikilom ka din da kita. Nalpasan nanang. Kitaan nyo laang tadiyo paglalaokan. Ang mga no agsisinukat dagiti bado dagiti customer tayo. Wan anak ko, siya akong ti makaamot. Sama ng titudo na. May maglangan at nakadano na niti balay sakbay ang nagtudaw. Wan nga ron tatang. Day talat na ti badaw. Agsukat ka man mo't anak kaw. Ni tatang mo't. Tikawas ko pa'y laang mo't tinadlaw na. Wan ata badong pa'y lang day tayo di napalabas nga aldaw. Awan nga rodan ti maisuot ko tatang. Apay nga min ayan ipadrayer mo mo't nang itibado itigayim mau. Ay, saan ang tatang? Ibabam nga min ati pride mau. Gapo lang iti dryer. Anya lakit din ni tatang. Jak nga rod kayat nga ipa-dryer dagita abado. Basta nga runan. Ano sam, ti saan nga agsukat iti manong nga aldaw. Nay. Kita ang mga nagreklamo nila kay mau. Si kadumot lang tagparikot no ko ha. Bakit? Agsukat ka man mag. Anya lakit din agaton. Di ka mo't makaawat. Di mo nakita dagiti badok anak kahangar. Idi pa'y may sangal daw ana magaantim pa-dryer mi ka ni tatang.
No impadrayer mo na kita badom, di ada kumamot maisuot mo. Ay, awanan. Makabulan na ito atudo na. Ipadrayer kun to ijay sentro, no adda pagpasentroak. O na yun, bakit? Bagkatam na kita, kat nabasamot nga raw. Maan-ano nga min ay ti pride mo. Saan nagaputa di ka napagustuhan akat maupay ka matang. Hay, kunamlan asino mga amin day taanoy mi. Awan met nga ron ti permit ti negosyo na. Permit pa lang ti birukam. Di ka kitdiagyaman, tanda pakiusaran tayaw. Itapay laang, ibaga kaun bakit? Sabalin ti payud mo. Iso apang asim, agpulas kamutang. Rumwarak di tatang. Sa dinaw ti papanam si kagluray. Mapan ko ipadrayer dagiti badok. Nasayaan magtaan na panunot mo na ita, anak. Agreklamo met nga minon nila kay ko tatang. Sakto pa'y nga amam nilakay mo kitlain ti saan. Alawanan tatang. Agrubwat akon. Tamangan no anya pa'y ti papanan ti saritaan. Mabagkat mo na kita. Subyak to anti daduma. Hindi kay rumwaran. Tamangan no maarbisan kayo. Narigat no da kayo tang sakit. Sapay may sa kayo mat asensitibo. Sa dino tinapanan ti asawak tatang. Lapan itayan ti kumarin na anak. Apay ijay tatang. Mapan na ipadrayer dagiti bado na. Nasayat mo't ata na panunot na dayta. Napilitan lang awanan may suot na. Ang mga no bumayag pa iti monsaon. No maminsan mo't ngamin ni Glory. Nalaka ang upay. Nakunampay anak ko. Ang tinapatag, nagpakumbabamot laang ay. Naimbaga bigat mo, Mari Noemi. Anyat masapul mo, Mare. Anya day ta binagkat mo. Badok, Mari. Ipadrayer ko kuma nung okay lang kan ka, ah? Okay lang, Mare. Ala, yag mo ta ikilo tapay. Mare, pasensya kan kadagiti na isawsawang ko iti kalabas. Okay lang, Mare. Anya lakit din aya. Sigurado ka, Mare? Saan anasakit tinakam mo kanya? Okay lang, Mare. Maawatan ka. Saan mo't nga umno arason day ta adrayer tapno guraan ka iti kastaunay. Apay nga talangan nagawid ka, bakit? Ta inuray ko pa'y tibadok nga impadrayer ko. Nagpigsama nga mintitudo na itay. Iso nga inuray ko asim mardeng. Okay, namagaan mo't lang nagitiba daw. Alakay. At damot lang ang isuot ko. No di na palabas nga daw kumapay nga impadrayer mo, di mayat ko ma. Huston lakay. Di mon ipalagip ti bidot ko. Nakaamiris akon. Kan napagsaritaan mi matlangan kan Marinoy mi ti parikot iti nagbaitan mi. Nasayaat kami manin iti kumarek lakay. Nasayaat mo't nga rod no kasta, bakit? No maminsan ngamin, maawatam ko man ni kumarem. Di mo ipilit ti kayat mo, kan di ka kumamaupupay no di na ka mapagustuhan. Lakay, saanan ang maulit? Talaga akang malik day dyan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din. Mare, ama no mabaling nga umutang iti may sa kilo ang bagas. Anya? Awan pa'y ngamin igatang ko. Bayadak mo lang itong panagsusweldo, Mare. Nako, kumare. Manumot na adaras nga imbagakan ka sa anak nagpapautang. Utang, makadadaal ti negosyo ya. Agagat ka ngamin, nagtrabaho tap na daygatang mo. Ay na, amok dahi ta, Mare. Iso na laang, tawan pa'y talaga. Promise, agbayadak mo lang, Mare. Imbagam day tay di napalabas. Ngam saan kalatamot anak kabaybayad iti utang mo? What? Ay basta, awan utang. Do imbagak nga awan. Naiina, nagalas na talaga ti ugalim, payang. Iso nga do ti saan nga aking kaya ti ugalim. Ay awan bibiyang ko. Basta siyak, awan utang. Makadadaol ti negosyo kunakmanan. Nyalakit din. Oh, ampe kasto ti lang Abay, ada ka di man ti may imutang keng ka? Di man abebang bakla nga awanan bain. Imay manen nga umutang kuma. At bay amon na. Amon mo tinakasya talaga ni Bebang. Kasla saan mo't ngamin nga agpampanunot. No apay ngamin asaan nga aggagat nga agtrabaho tapno daigatang na kuma. Bakit? Saan ka kumamot kasta? Saan nga amin a tao? Kit nagpapada ti panunot na. Ay, basta. Diyak kaya't dagiti tattao nga awan makukwarta na. Mga pabigat sa lipunan. Saan anasaya dahit ang ibagbagang payang? Naskan nga amuta mo't ti tumulong kadagiti pada ta tao. Tumulong nga ibagbagamat. Kat asino kumamot ti tumulong kadatangay no agkasapulan ta. Salbag kide. Oh, manang payang. Sikamat gayam. Wan, siyak nga rod. Yo. Manungay ti panglako min ti may sa kilo a kamatis ita. Siyang kwenta ti may sa kilo. Ay, nagninamot tan. Amang nga mabalin at tawaran. Ni Manang Mek. Nanginamit lang amin ti pinanggatang ko ya. Kan may sa fresh pala ang dakitoy. Si kakit di mo't John. Kasla sa anak mo't asuki. Ay, alaman layangan. Ulay 45 pesos pala ken ka. O sige, ilakwan nak iti sa nga pulo a kilo. Ilakok mo't i-store ko. Oh, kumare, umayak man. Pudno ka di tinadamag ko. Anya man ang dayta, kumare. Dagiti ka no presyo dito istor mo, kat doble iti puunan na. Katuan, pudno dayta. Naskan nga inginak mo't na ti presyo dagiti lakok. Ngam kumare, nalabos mo't dayta doble. Kaasi mo't dagiti kaaruba. Amumatan nga amin kami agumat gatang dito, kat isang kahig, isang tuka amakon ko na. Anya kumaita. Basta siya, kayat ko tiyag pabaknang. Saan mo't at charity dayto istor ko, salbag. Wen, kumare, ngam adamot basit konsiderasyon mo, adi. Konsiderasyon man nga ibagbagamot silyamal. Kat ti presyo dagiti lakom nagngina nga. Kang runaan na, konsiderasyon mo kumamot ka dagiti umay umutang kan ka, ano maminsan. Hay nako, pangaasim man, tasan aday ta utang-utang ti pagsaritaan ta. No negosyo adi! Anya lakit din. Nay, imay ka itay bigat sa ita. Adda ka manan. Imayak manen ako mare, taumutang akpay la kumaitila kumasidaan. Anya? Uray frozen laang. Bayadak matlaang inton umay asabado. Apag iso ang makasweldo nila kay ko. Hay nako, saan ka amang namnama apautangan ka kung naktumot? Inton agsweldo nila kay mo, sa kantumot agsida iti frozen. Uray mano a kilo a karne ti gatangam ya. Ha? Utang nga ibagbagamad. Awan lakit utang. Anya lakit din. Makadadawal iti negosyo no pasig nga utang silya. Si kakit di mat kumare. Agbaybayad akmat iti utang ko kan ka. Saan ayaw? Well, pudno nga agbaybayad ka. Ngam abutan mo ti bulan kan tawon ti panagbayad mo. Anya?
Urewan kumarik no kastamot lang ang managutang. Asaan mo't ang managbayad. Awan! Sana kang agpautang kunak manang. Kamusta nga, hindi pa naglakumitag malambakay. Ayos lang. Iso na lang ta makabwisit ya, ragiti karoba. Pasig a reklamo, timangag karakwada. Ha? Anong tiniklamo da? Nangina ka no ti presyo ti lakok. Kadnoan niya ko mano nangina. No kayat na tinala ka a presyo, di ang mula dalatan itinatang, salbag da ki ide. Bakit? Saan ka kumamot kasta? Maawatam kumamot, alang iti ka ruban maminsan. Maawatan nga ibagbagam mo tunyo mo't. Sino kumati makaawat kanyak, no isudak at awatak latan na kanayon. Saan mo't amasapula ka na yun katada makaawatin ka? Ti bagbagak laeng, maawatam kumaida. Hay nako, nagado nga ibagbagam tunyo ka. No awan tinasayat nga ibagam ing kalatan agulas iyaw nag. Nyalaki din. Lakay, nangagkuman iti radyo nga adda ka no sumangpot a bagyo ita alawas. Bagyong uwan ka nang. Napigsa ka no, sigun iti nangagkwa balita. Un nga rod, bakit? Nangagkumot lang. Sapay la kumaata sana napigsa. Nako, no napigsa a bagyo ti umay, sigurado ang malugyak man na. Hindi ka di mananagan. Tinapatag, agan anad tayo. Agan-anad manan nga ibagbagam. Anya ko mati maaramitan ti panagan-anad iti negosyo. Walang konekton nyo. Anya, ay unay kan. Di ibagbagak, agkararag kan agsagana kas di adi. Tsaka mukan ka. Nagado nga ibagbagam. Tita ka man laangan. Anya, ay, talagang awanin, tinabat-bati apan nakaawat mo. Anya lagi di. Ay, awanan ti silaw. Wan nga rod, kumare. Ay, una yun ti kastoy. Nagpigsa nga angin kan todo. Sakit awan silaw. Anya lakit din. Nagpigsa talaga ni Uwan. Sigurado nga adumanan ti maapektaran no kastoy laang. Nina na po, nagpipigsa ti angin kung tudong. Naimbag lakit din ta nakaumayak pa'y dito'y balayo. Sakbay an naawan ti silaw. Ay, saan mo kumaamakita pag naamnok ko ah? Sigurado abumayag manan iti mano nga aldaw da ito'y a brown out. Adumanan ti madadaal alako dagiti adda tersena na. Uray ni Payang. Sigurado nga dumanan tila ako na madadaan. Di pa lang mairaman na madadaan. Tawanan ba eh? Nagalastumot lang ito ganin na. Bayamon kumare. Uray kas jay asaan nga agpautang. Kan nagalas ti panagsasauna. Bayan talatan. Makaamun ti panawon kan namarswakan kwa na. Apay na kita inroar mo ala akong bakit. Jakman kaya ti ado sa ludsud to nyo. Anya, pangipanam ayakat makitkitam lang arudan ang nagpigsa ti angin kintudo na. Apo ayamot. Apay nga main ayan, agado ti reklamo, kat saan mo't asikat ti rumwar? Lumanabid nga. Nita, pagsaya ata mo ti ibagbagak ah. Awan ti pagsaya atan iti ibagbagam, salbag ka. Na, Duwang aldawon a brown out. Diyak kahit ang malugyak iti negosyo. Iso amapan ko lang ipautang dagiti frozen. anya, Sayang mat, ura agsublila ko matipunan na. jak amukin ka payang. Ngalalala, no ipapilit mo ti rumwar ura nagpigsa ti angin kintudo. Makamuka, anya lagi din. Nay, sumipngutan kan nagpigsa ti angin kan tudo. Rimwar ka payang. Uwan na, ang mga no kaya't yung umutang itilakok a frozen. Ha? Uwan na, ipapautang kong tilakok ita. Nay, nakaskas daw man. Sigod mo't asaan ka ngagpapautang. Gamita, oray nagpigsa ti angin kan tudo. Adda kakit din nga gisor-sorsor itilakaw. Ninanamat,
Dual daw nga minan nga awan kuryente. Sigurado ang madadaol no bumayag pa'y sa agad na silaw. Anya, Alam mo tan anana, umutang kayon itilako. Uray bayadan yung tulaangan no adakwar tayo. ay saan? Sa anak nga umutang payang. Idi na panak ijay tirsinam nga umut-utang ak iti sardinas. Bayadak mutlaeng. Uray la saan amalamlamot ti aso ti panagsasaom kanyak. Oh. Anya? Nagadumot nga imbagamon? Hindi ta ka man laangan? Bakbakutan alabed? Hala, nipayang mo dahi oh. Aday mo na nagdakkel nga ice box. Wala ang paiso Anya nga minter aramiden na nagpigsa ti tudo kun angin. Tulong! Tulong! Ay, mayano dakmatan! Ay, gusto lang. Uri mayanod ka, payang. Ha? Pang-aasiyo mata na! Tulungan na! Awan meta tumulong king ka, salbag ka. Nagalas mo't lang, ti ugali mababae ka. Iyanod na kaniwan, ditakan, payang agkayang. Tulong! Tulong nga. Numayanod ka, siya ako di makamo ang mga istorya ka nagiti tattao, ti kinaimbag mo, hindi si bibiyag ka pay. Ay, awan magayam ti mapanunod ko, kinaimbag mo, salbag ka kay di payang kayang. Mayanod ka. Uston kumare. Masa? Inta katulungan nun. Maumaak, makatultulong king kuana. Baya mamayanod, no kaya mo mapantulungan ingkan. Ngam no siyak no way. Ayunay kan kumare. Nagkunang amin kan kaamapan kaagi sursur itilakom nga oray nagpigsa ti angin kan tudong. Ay, masayang anak ngamin itilako, kumare. Anya, Sayang mo't ngamin no madadaol laang gapu iti kaawan ti kuryente. napatpatagpay kan kadagiti lakom a madadaal ngam ti biyag mo. Anya lakit din kumare payang. Alipin ka na talaga ng salapi. Kasanon ngay no nayanod ka gapu iti layos. Nagpigsa ti tudo kan angin. Ngam adda kakit di apo managna nga agi sursursur iti lakom. Ure nagado ti sa umakan niya, kat pagyamanak lata ti panang tulong mo kanya kumare. Awan anyaman na kumare. Mala, iyawid mo kit din dagita lakom nga ipapautang mo, itaamada mga agbagbagyo. Agar aramid ka mat iti pa istoryaam. Ha? No nayanod ka, ibalita daan nayanod, gapulaang iti ayat na asaan amasayang tilako na. Ay na, nakababain man payang. Ay niya lagi din. Kanya nga ita, dandani ka mayano din. Gapulang iti kinatangkan ti ulong salpag ka. Ala, kut husto kumamutin alakay. Gusto ko mamot ng tarupam. Ibagbagak nga minasan ka na rumwar. Ta signal number 4 tayo. Rumwar ka lata. Talaga saan ka nagpampanunot? Ala, saan na maulit? Ingka manan Nyala, gede. Anya? Irwar mo amin, nagiti frozen na lang ako. Inka manan isurso. Barang iti may kadwagong daway, kat matuluyan ka na mayanod, salpag ka. Unay kanton nyo, kasla sa anak mo't nga asawa, gaputi pa nagsasaom? Asino kumatisa na makaungit iti kastangaramid mo? Agyaman ka kiniselya. Tauray ka na yun mapagsasawan no may umutan. Kit tinulungan na kalata. Ha? Iso baliwa mo, hindi ta pa nagsasaong ka nagiti taong utang ken ka. Tano maminsan, saan mo nga amo ti mapasamak iti kabigatan na? Maawatam! Ay, kaya't mo asawa. Lako na nga rod a frozen, hindi nakakabili ti ice box. Nga imot na, hindi nagpigsa ti angin kung todo. Nga urila aglay-layos. Wen kumare, lako na day jay. Isursur na kano nga ipautang iti tattao tawan kuryente. Kat madadaal laang nuwa. Ay, niya. Ay, unay niya. Ipautang nan madadaan laan. Salbaga pa yan. Uray siyak nga rod kumare. Maasarak mat kan kuana.
Ang napan ko lat ta tinulungan. Bareng agsubli-subli iti panunot na ti panagsasauna tunggal mapanak umutang. Di pala naiyanod ako nakman. Di ako nambain. Malabay angon kumare. Iso siguro asaan anayanod tapno makaamiris pa'y. Anyalakit din. Apay akas ti panagkitam kanya kumare. Sila ka mo tun kumilaw. Alangan mo ngay sumisiman ka abigbigat. Di ka pala nayanod iti nagpigsa alayos. Anya? Namuak ka ni Celia, ala kong gayam a frozen ti imit mo, idi madama ti bagyong uwan. Agasem man, ada pala ganas mo ama panagisor-sor o pautang, gapulaan ta saan mo akayat ti malugi. Kumare. Kumari nga, nagalat sa talaga ti ugalim, na daw may umutang, pagsasawam, nga may dinawan ti kuryente. Isorsor mo, oray ipautang mo. Ay na, di ka pala nayanod kung nakmanan ang nakakayang, payang, yang. Ha? Si kakit nimot kumare. Idadanos nakmat. Ay na, tapno ibagaking ka. Na itaugalim, kung deserve mo, ti mabagaan, ti kasta. Anya laki ding, salpag ka, panyang, agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.